Maayong gabi kanatong tanan mga igsuon. Salamat sa inyong padayon sa pagpaminaw ug pagsubaybay niining atong buluhaton. Dili usa ka makililimos nga tiguang na dugay nang naglingkod sa usa ka daplin sa kalsada. Aron diha sa paghulat o magpalimos kadas dunay molabay. Wa magdugay dihay usa ka laki nga padulong kaniya. Subusa iyang gituyhad ang iyang kamot o giandam ang iyang sudlanan sa paglimos. Apan pag-abot sa lalaki, mingon siya, "Tagai ko og gamayng limos." Apan misulti ang laki, "Wa man ko ikahatag nimo, no? Bisan gamay lang. Wala gyud." Unya, mitutok ang lalaki sa tigulang ug nag-ingon, "Unsa man ang imong gilingkuran?" Mingon siya nga, "Kahon. Imo na bang gisulayang ablihana?" Mingon po ng tiguang, "Abay labot nimo. Nganong ahom ang ablihan nga wa man isulod." Apan namugos gyud ang laki niingon, "Ablihi ko no, ug unsay sulod ni ana?" Sayang kasungot, siya minaog dito sa iyang pagkalingkod og iyang giablihag hinay-hinay ang maong kahon. Sa diha nga nablihan, nanagko ang iyang mga mata ug wala siya katuo ug unsay sulod niining kahona sa dugayng panahon. Ang kahon di ay puno og mga bulawan. Mo nang wa gyud siya katuo nga maoy sulod. So mausab kini sa atong kinabuhi. Nakita nining kalibutan mura tagdag pakalimos. Naglantaw ta og nagpangitatag kalipay nining kalibutan apan wala ta masayod nga wala sa gawas ang tinuod nga kalipay kundi anaara sa sulod nato. Unsaon man nato pagkahibalo ni ana? Miingon ang Ginoong Hesukristo sa Juan 8:31-32. "Kung pabilin kamo sa akong pulong nan, kamo tinuod gayod nga akong mga tinun-an. Og kamo mahibalo sa kamatuoran, og ang kamatuoran magahatag kaninyong kagawasan." Ang pulong sa Dios sama sa laki nga nagpugos, nagtudlo sa tigulang sa pagsulay sa pag-abli sa maong kahon. Mausap ang pulong sa Dios nga magtudlo kanato, magpursigi diha kanato nga atong ablihan ang sulod sa atong pagkatao. Aron mahibaw-an nato unsa gyud ang sulod ni ana, aron kita makahibalo og ang kamatuoran maoy makahatag nato kagawasan sa atong kapakyasan. So karon ablihan nato ang pulong sa Dios. Ako kamong giawhag nga atong ablihon kini sa Salmo 4. Salmo 4, bersikulo 1 ngadto sa 3. Ang 3 ang atong ablihan, apan atong basahon ang tulo ka bersikulo aron makita nato ang konteksto. Nagaingon, "Tubagon mo ako sa diha nga magtawag ako, O Dios, sa akong pagkamatarong. Gibuhian mo ako sa diha ako sa akong kalisdanan. Kaluy ako, og patalinhugan mo ang akong pag-ampo. Og kamo nga mga anak sa mga tao, hangtod ba anus nga pagabalihon ninyo ang akong himaya ngadto sa pagkatalamayon? Hangtod anus ba ang paghigugma ninyo sa kakawangan og ang pagpangita ninyo sa kabakakan? Apan hibalui nga si Jehova nagpinig alang kaniya sa tao nga Dios nun. Si Jehova magapatalinhog diha sa mga magatawag. Sa diha nga magatawag ako,
kaniya. Mao kini ang pulong sa Dios nga dunay bahandi adto ta sa pag-ampo maigsoon. Salamat Lord nining matahom nga higayon nga aniya na usab magtuki kami sa imong pulong aron masabtan namo ang imong kabubuton aron malantaw namo kung kinsa kami niining kinabuhia. Hinaot pa nga tagaan mo kami og kasabot diha sa imong pulong nga espirituhanon pinaagi sa tabang sa espiritu kanamo. Salamat Lord mo kining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Amen. Na doon tay angay may baluan sa atong kinabuhi. Mao ni atong topic karon. Unsa may angay natong may baluan? Unsa may angay natong may baluan? Niining mga bersikulo nga atong gibasa, doon tay angay may baluan sa atong kinabuhi. Atong basahon ang bersikulo 1, nagaingon diha ang salmista, tubagon mo ako diha sang magtawag ako o Dios sa akong pagkamatarong. Gibuhian mo ako sa diha ako sa akong kalisdanan. Kaluy ako og patalinhugan mo ang akong pag-ampo. Kining salmista nakasulay na siya sa gahom sa Dios, gugma sa Dios kanya. Kay tungod miingon siya nga siya gibuhian kuno sa diha nga siya naas taliwala sa kalisdanan. Nakasinati siya kagawasan sa iyang kalisdanan. Apan sa kahuliang mga adlaw, nagkaluya kining salmista tungod sa kaguol o kapakyasan. Busa mitubag ang Ginoo kaniya sa bersikulo 2, mingon siya og kamo nga mga anak sa mga tao, hangtod ba anus nga pagabalihon ninyo ang akong himaya ngadto sa pagkatalamayon? Hangtod anus ba ang paghigugma ninyo sa kakawangan o ang pagpangita ninyo sa kabakakan? Kining tawhana salmista nakalimot siya kung kinsa siya nga iya nga usa ka anak sa Dios. Musa maingon ang Ginoo, hangtod anus nga pabalihon ninyo ang akong himaya ngadto sa pagkatalamayon. So mao ni problema nato kasagaran. Nagpangitatag katubagan sa atong kinabuhi dinhi sa yuta nga naara sa atong sulod ang katubagan. Nagpangitatag kalipay hangtod nagkinabuhi tag sama sa usa ka tigulang makililimos. Nganuman kay nakalimtan nato kung unsay bahandi sulod ka nato. Wala ta magkinabuhi nga mga anak sa Dios. Busa mingon ang Ginoo ang Dios sa bersikulo 3, apan hibalui. Now kining pulo nga maigsuon nagsulti kini didto na diha sa mga Kristohanon na. Apan kung dili ka pa Kristohanon, dili nimo madawat. Kinahanglan imo siyang ihatag ang imong kinabuhi kang Kristo aron ikaw makadawat niining maong kamatuorana. Maigsuon. So unsa may angay natong hibaluan? Sama sa giingon sa Ginoo, apan hibalui. Na dunay duha ka bulawan sulod niining bersikulo nga naa usab sulod kanato. Duha maigsuon. Primero, angay may baw-an nga kita hinigugma sa Ginoo. Tanawa, nag-ingon sa atong bersikulo 3. Apan hibalui nga si Jehova nagpinig alang kaniya sa tawo nga Dios nun. Nagpinig alang kaniya sa tawo nga Dios nun. Now kanang pulong nga nagpinig maigsuon sa ato pa nagamping o digali nagbalaan o digali naggahin, nahigugma,
So busa kita nga mga Kristohanon, mga magtotoo, kita iyang mga pininig. Buot pasabot kita iyang mga inampingan, mga hinigugma. Ang pangutana, kanus aman magsugod ang pag-amping niya kanato, ang paghigugma niya kanato. Ang Biblia nagaingon sa Efeso 1:4, diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili o nagpinig kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa atubangan sa Dios. Ang iyang pagmahal kanato, ang iyang pagpinig, pagpili kanato, paggahin kanato, nagsugad sa wala pay kinutuban. From eternity past, wa pay sinugdanan. So busa, ang Ginoo way pasukaranan sa iyang pagpinig kanato, paggahin kanato, kay tungod wa pay kalibutan, wa pay taho. Apan siya nagpinig na sa taong mga Diyos nun sa pag-abot sa panahon. So ang iyang basis sa iyang pagpili kanato, pinaagi lamang sa iyang balaan nga kabubuton. Sumala sa Efeso 1:11 nag-ingon, pinaagi kaniya, pinaagi kang kinsa, usab kita mahimong panulundon, kita gibutan ng daan, sumala sa katuyuan, sa nagpalihok sa tanang mga butang, sumala sa laraw sa iyang pagbuot. Sumala sa iyang balaan nga kabubuton. Bisan pa sa atong taguangkan o taguangkan ng atong ginikanan, gipinig na kita sa Dios. Nag-ingon sa Galatia 1:15 sama ni Pablo, si Pablo Kristohanon, mausab kita Kristohanon, pareho lang. Apan pag-abot sa serbisyo, lahi si Pablo kay apostol, apan kita ordinaryong mga anak sa Dios lamang. Apan ang prinsipyo sa pagkapininig nato, pagkagahin ka nato, nagaingon sa Galatia 1:15, apan sa diha nga ang nagahin kanako, sa diha pa ako sa tiyan sa akong inahan, og nagtawag kanako, pinaagi sa iyang grasya. Mao na maigsuon. Pinaagi sa grasya sa Dios, kita iyang mga pininig. Nganuman nga gipinig man ta sa Dios. Ikaduha, kung atong basahon, apan hibalui nga si Jehovah nagpinig alang kaniya sa tao nga Dios nun. Kanang pulong alang kaniya. Ambot pasabot, kita iyang gipinig aron maiyaha, maangkon niya. Nga naman, kay duna si katuyuan sa pag-angkon niya kanato. Dili lang kay sa mata sa sa mata sa usa ka kining laruan, no? Usa ka toy nga angkunon nato aron atong maiyaha lang duaan. Dili, dunay katuyuan ng Ginoo nga kita iyang gipinig aron maiyaha. Na dunay duha na kining kabubuton ng Ginoo nganong iyatang giangkon nga iyaha. Primero, iyatang giiyaha aron kita mahimong halangdon nga galamiton sa iyang ginarian. Halangdon nga galamiton, nagiingon sa Roma 9:21. Atong tabang nga mutabang ta, mangita ta og mga bersikulo sa laing dapit nga sama sa pagpinig lamang gihapon. Nagiingon sa Roma 9:21, wala ba di ay ing kagahom ang magkukulon ibabaw sa lapok nga kulonon? O gikan sa maurang usa ka umol sa paghimog usa ka sudlanan alang sa halangdong kagamitan o sa laing sudlanan alang sa timawa nga kagamitan. Sama kita sa lapok o kulon nga giumol alang kaniya aron kita mahimong halangdon nga galamiton. Maigsuon, nakaila na ang Ginoo kanato. Sukad pa sa wala pagyod matukod ang kalibutan. Nga kita iyag yung gipinig aron kita maiyaha,
mahimong halangdong galamiton. Ug sumala pa sa 2 Timoteo 2:9 nag-iingon, apan ang malig-on nga patukaranan sa Dios magapabilin sa pagbarog nga nagadala ni ining marka sa timbre nga nagaingon ang Ginoo nakaila sa mga iya og ang matag usa nga nagapangaliya sa ngalan sa Ginoo kinahanglang magabiya sa pagkadaotan. Nakailag yun ang Ginoo sa iyaha. Sa iyang giangkon nga may iya. Gipanag-iya kita sa Dios pinagi sa iyang gahom. 1 Pedro 2:29 nag-ingon, apan kamo may usa ka kaliwatan nga pinihig og kahugpungan sa mga haryanong saserdote, ang nasod nga balaan, ang katawhan nga iyang kaugalingon sa Dios, aron kamo magmantala sa kahibulungang mga buhat niya nga nagtawag kaninyo gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kita iyang giangkon nga iyaha aron kita mahimong halangdon sa pagmantala sa iyang gahom. So busa kita, sudlanan kita sa labawng gahom sa Dios. Nagaingon ang 2 Korinto 4:7. Apan ang maong bahandi ginabatunan namo diha sa mga sudanan nga yuta aron sa pagpadayag nga ang labawng gahom iya sa Dios og dili gikan sa among kaugalingon. Iya kitang pinihig aron iyang maiyaha nga mahimong halangdong galamiton og sudlanan sa labawng gahom sa Dios. Aron ang gahom sa Dios maoy makita diha kanato kita iya lamang giumol nga maoy sudlanan apan ang tanang himaya alang lamang sa tanan. Unsa man ang gahuma maigsuon? Roma 1 bersikulo 16. Kay wala ko ikakaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga magatuo sa Hudyo una sa tanan ug unya sa Kristiyanhon usab. Naan nato ang gahom sa Dios. Kita iya kitang sudlanan sa labawng gahom sa Dios mao ang ebanghelyo. Aron pinaagi kanato atong igapadayag ang gahom sa Dios og kadtong magasalig sila gyud mamaluwas. So busa kita sudlanan alang sa mga dagkong butang. Dagkong butang sumala sa ating gibasa ganiha sa Roma 9:21. Wala ba di ay inggahom ang magkukulon ibabaw sa lapok nga kolonon o gikan sa maurang usa ka umol sa paghimog usa ka sudlanan alang sa halangdong kagamitan o sa laing sudlanan alang sa timawa nga kagamitan. So busa kita sudlanan diha sa balaan ug labawng gahom sa Dios. So busa maigsuon unsa may leksyon niini? Kini gipinig kita sa Ginoo aron dili tagaag kaulaw ang iyang kadungganan, kundili himayaon siya sa atong mga kinabuhi. Busa nagaingon ang 1 Korinto 10:31, busa kung magkaon kamo o mag-inom kamo o magabuhat sa bisan unsa, buhatan ninyo kining tanan aron sa paghimaya sa Dios. Mao nay buot ipasabot kanato nganong giangkon ta nga iya aron kita makahatag og himaya kaniya dili pagpakaulaw sa iyang ngalan. Amen. Ikaduha nga bulawan nga naa sa pulong ug nasa atong kinabuhi, kun gihigugma ta sa Ginoo, ikaduha angay mahibaw-an nga kita pagapaminawan niya. Pagapaminawan niya. Kay tungod kita inatiman ang atong basahon ng atong bersikulo, Salmo 4:3. Apan hibaluing nga si Jehova nagpinig alang kaniya sa tawo nga Dios nun. Ikaduha, si Jehova magapatalinhog sa diha nga magatawag kita kaniya. So makita nato dinhi nining kalibutan kasagaran
walay maminaw nato sa atong kalisdanan. Sama ni ining makililimos. Panagsalang. Apan hibalui nga si Jehova magapatalinhog sa diha nga magatawag kita kaniya. Na dunay duha ka hinungdan nganong magapatalinhog dayon ang Ginoo sa atong mga pag-ampo, maigsoon. Primero, siya gyud magapatalinhog kanato nganuman kay tungod primero nakakita siya sa atong kahimtang. Nakakita ang Dios, wa siya mag-ingon nga magpasagad nato, wa maingon nga kibiyaan ta gipasagdan ta. Naa gyud ang iyang mata kay tungod iya kitang giangkon. Busa kung iya tang panag-iya alang sa iyang kahimayaan, dili mabulag ang iyang mga panlantaw diha sa atong kinabuhi. Nakakita siya sa atong kahimtang. Tanawa sa Salmo 34 versikulo 15. Nag-ingon, ang mga mata ni Jehova anaa sa ibabaw sa mga matarong, mga Diyos nun, o magapatalinhog ang iyang mga igdulungog sa ilang pagtuaw. Tanawa, mismong pulong sa Dios nagpamatuod nga kita dili gyud hikalimtan sa Ginoo og pagapaminawan kita diha sa atong pagpangaliya. Nganuman, dili mabulag ang iyang paglantaw kanato. Nakakita siya sa atong kahimtang. Pirmi ang iyang mata nagatutok sa atong kahimtang. Labi na sa atong kapig-os sa atong mga problema. Tanawa ang Mateo 6, nagaingon. Versikulo 8. Aya kamo pagpanig-ingnon kanila kay ang inyong amahan nasayod na sa inyong mga kinahanglan. Bisan gani sa wala pa kamo makapangamuyo kaniya. Tanawa, bisan pa sa daang tugon, Isaiah 65:24 nagaingon, og mahinabo nga sa dili pa sila magasampit, ako magatubag na. Og samtang nga sila magasulti pa, ako mamati kanila. Nganuman, kay tungod nakakita siya sa atong kahimtang. Busa sa diha nga kita mutawag kaniya, iya kitang paminawan. Maigsoon. Ayaw kaguol sa atong kahimtang. Naa ang Dios, wala gyud matulog. Ikaduha, nganong magapatalinog ang Ginoo sa dihang muampo ta? Kay tungod, ikaduha, nakasabot siya sa atong kinahanglanon. Kung nakakita siya sa atong kahimtang, nakasabot siya sa atong kinahanglanon, mga igsoon. Busa, mag-ampo ta sa tinuuray og unsay atong kinahanglanon. Mao nay boto sabot sumala sa iyang kabubuton. Ang iyang kabubuton maigsuon nakita gyud muampo ta sa tinuuray. Kay tungod nakakita siya sa atong kahimtang, nakaibalo siya sa atong panginahanglanon. Nganong og muampo ta pabulak-bulak pa man. Nganong mo balak-balak pa man ta sa pag-ampo nga murag atong uto-uto sa Tagalog pa ang Dios. Dili na. Sulti sa tinuod kay tungod nakakita siya sa imong kahimtang o nakaibalo siya sa atong kinahanglanon. Sigurado kang luwason kung tinuod o tinud-anay sumala base sa pagka-anak sa Dios, muampo tas tinuod. Salmo 55 versikulo 6 nagaingon, mahitungod kanako, magatawag ako sa Dios, og si Jehova magaluwas kanako. Kita pagaluwason niya. Og muampo ta bisan unsang orasa, bisan asang lugar, mutawag ta naag gyud ang Ginoo. Dito sa 17 sa sunod, Salmo 55:17. Kahaponon o kabuntagon o sa ukadtuhon ako magamahay o mga agulo o mabati niya ang akong tingog. Buntag, kaudtuhon, magabi man, maminaw ang Ginoo sa atong mga pag-ampo o nakahibalo sa atong panginahanglanon. Kindi ba may igsoon mo na ang sulti ganina, kung dili ka pa Kristohanon, wala pa gyud ang Espiritu ni Kristo nimo, dili ka gyud makaingon nga tinuod ka, nga nagtawag o misalig kaniya. Busa kinahanglan dawaton sa nimo si
si Ginoong Kristo nga imong maluluwas. Og sa diha nga imong gadawat na karon kay balaw na ang Dios kung tinuod ka. Basaw nato ang Salmo 91 bersikulo 14 ngadto 15. Nag-ingon, tungod kay gipahaluna niya ang iyang gugma kanako, busa ako magaluwas kaniya. Ipahaluna ko siya sa taas tungod kay nailan niya ang akong ngalan. Mo na igsulti sa Ginoo sa mga taong tinuod, no? Nang iyang kasing-kasing naagid sa Dios. Bersikulo 15, kanako makatawag siya og ako mutubag kaniya. Ubanan ko siya diha sa kalisdanan, akong luwason siya og akong pasidunggan siya. So pagkanindot may igsuon sa usa ka Kristohanon nga naagos ka matuoran. Kay tungod ang Ginoo nahigugma kaniya. Siya iyang giangkong iyaha aron makahatag og maya kaniya. Tungod siya gihigugma sa Dios, siya usab pagapaminawan sa Dios. Pagapaminawan kay nakakita ang Ginoo unsay imong kahimtang og nakasabot siya unsay imong kinahanglan. Kay tungod ikaw ginahin sa Dios. So busa nag-ingon ng Juan 15:16, kamo wala magpili kanako. Hinunua ako mao ang nagpili kaninyo og nagtudlo kaninyo aron managpanglakaw kamo og managpamunga og magalungtad ang inyong bunga aron nga pinaagi sa akong ngalan igahatag kaninyo sa Amahan ang bisan unsang butang nga inyong pangayoon. Mga igsuon, pagkanindot nga may bal-an nato unsa nang bulawan naa sa sulod nato. Dili kita makililimos dining kalibutan. Dili ta magpangita og kalipay og contentment sa gawas na ara sa sulod nato. So busa maigsuon karong gabiuna isip mga hinigugma sa Ginoo. Pakyason ba nato kanang gugmaha niya kanato? Ato ba siyang tagaag kaulaw sa atong kinabuhi? Angay ba nga kadas ganahan ka lang makigsulti, sulti kaniya? Dili mo ba pasalamatan ang Ginoo sa iyang gugma kanimo? Maigsoon. Himayaon nato ang Dios. Kung ako gimahal og ang iyang atensyon anaa kanako, mga igsuon, bugat ba nako ang magpaduol kaniya sa mga pag-ampo? Kinahanglan bang bulahon nako siya sa tamis nga mga pinulungan nga dili tinuod? Di ba pagkalami nga muampo sa Ginoo nga tinuuray kay nakabalo na siya sa atong kapakyasan, kasaypanan, o niya atong isugid kaniya ang maong kapakyasan. Kay tungod maingon siya, if we confess our sins unto Him, He is faithful and just to forgive us and cleanse us from all wicked ways. So, busa, duol ta sa Ginoo. Mao ni angay nimong hibaluan, igsuon. Ang Ginoo dili gyud munigar kanimo. Kay nakakita siya sa imong kahimtang, nakasabot siya sa imong kinahanglanon. Unsa may imong bation sa imong anak nga dili maminaw sa imong pasidaan, nga ayaw pagdagan, ayaw paglungas. Apan ang gibuhat sa bata, may dagan hinuon. Unya sa iyong pagdagan, nadamag. Dakong pagkadamag. Karon, ang imong anak, samdan. Og midagan diha nimo nga naghilak og nagpakiluoy. Unsa may
imong buhaton, imong kasab-an, imong bunalan, dili, dili. Kung dili imong puguson duol sa imong dughan og ipabati kaniya ang imong gugma og kaguol sa nahitabo. Nganuman, kay tungod imong anak. Mausab, igsuon, na kita mga anak sa Dios, kini angay natong mahibaluan. Gihigugma kita niya o pagapaminawan kita niya. Magamputa. Salamat Ginoo sa imong pulong hinaot pa na kini dili mo labay kawang sa among mga igdulungog ug sa among kinabuhi. Kini among maitisok sa among kasing-kasing aron dili kami makalapas pato kanimo. Salamat Lord. In Jesus' name.